Sa may armas nga diin gisaligan nato kining giingong kaluoy sa Dios, nga di jud ta niya pasagdan. Amen? Tanawa god. Tanaw kita ko ninyo, daghan mga tiguang na ani. Daghan ang dangas ug buna, oh. Daghan ang mga upaw ani, daghan ang mga hingo. Pero tanawa inyong kinabuhi. Una-unaan, pila ka kaluoy sa Ginoo ang hiabot sa inyong kinabuhi. Sa panahon nga inyong mga anak, ipanglujan pa ninyo. Sa panahon nga inyong mga anak gangipon, nakalibang og green, kay mo pa'y pagtukod o magpagtubo sa bag-ang o sa tako. Sa panahon nga hingkutan sila, sulira pagkalimutaw, kay init kaayo. Sa panahon nga wa mo'y bahay, nangipon mo. Sa mga panahon nga wa mo'y tarong trabaho, nagkaroon hayahay na mo pagkabutan. Mga